Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lulo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 6 hangtod sa verse 8. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. Tungod kay niadtong mga huyang pakita sa insaktong panahon, namatay si Kristo alang sa mga dautan. Tungod kay talagsaon ra kaayo nga mahitabo nga ang usa ka tawo mamatay tungod og alang sa usa ka tawo nga matarong. Bisan pag tungod og alang sa usa ka tawo nga maayo, basin og adunay mga has nga mamatay. Apan gipamatud-an sa Dios ang iyang gugma kanato nga niadto nga makasasala pa kita, namatay si Kristo alang kanato. Labi na gayod karon nga giisip na kitang hingpit pinaagi sa iyang dugo, maluwas kita gikan sa kasuko sa Dios, pinaagi kaniya. Tungod kay kung kaniadto nga kita mga kaaway, gipasiguli kita ngadto sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Labi na gayod karon nga gipasiguli na, maluwas kita pinaagi sa iyang kinabuhi. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Kung atong tanawon ang Romans 5:8 mga kaigsunan sa atong teksto, version kini ni Pablo sa mga pulong ni Kristo sa John 3:16 nga nag-ingon, tungod kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugto nga anak, aron si bisan kinsa ang mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Niini nga bahin sa atong pagpamalandong sa Romans chapter 5, buot ni Pablo nga masayra nato ug masinatian sa mas lawom pagayod nga pamaagi ang kamatuoran sa nahasulat sa verse 5 nga nagaingon, ang gugma sa Dios gibubo nga ri sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa balaang espiritu nga gihatag kanato. Sa verse 6 hangtod sa verse 8, gipadayon ang pagpasabot ni Pablo gumikan kay nagsugod siya sa pulo nga tungod kay, meaning to say, he is giving a reason. Gipadayon ni Pablo ang pagpasabot niining life-changing truth, mahitungod sa dakong gugma sa Dios alang sa mga makasasala. Kini sumala sa atong nakita ni adtong miaging mga simana, sumpay sa mga panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios human kita na justified by faith or giisip nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo lamang. Unsa man kini nga mga panalangin? Una, aduna kitay kalinaw diha sa Dios. Unya aduna kitay access into God's grace. Ang buot pasabot, aduna kitay paagi sa pagsulod sa grasya sa Dios. Aduna usab kitay paglaom sa kahimayaan sa Dios ug aduna kitay pagmaya bisan pa sa mga pagsulay nga atong nasinatian kay nasayod man kita nga ang Ginoo nagagamit ni ana nga mga kabug-aton aron ma-develop ang pagkamapailubon sa atong kinaiya ug mas mahimong aktibo ang atong paglaom diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang nagpalig-on sa atong paglaom mao ang abundansyang pagbubo sa Ginoo sa iyang gugma diri sa atong kasing-kasing pinaagi sa balaang espiritu. Busa karon gipakita ni Pablo kanato nganong ang gugma sa Ginoo mao gayud ang pinakasiguradong basihan sa atong paglaom nga makauban nato ang Dios sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ang atong paglaom alang sa langit na sigurado tungod kay nakabase kini sa gugma sa Dios.
nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron mamatay alang kanato samtang kita mga dautan pa. Sa laktod nga pagkaistorya mga kaigsuunan, ang kahibulungang gugma sa Dios wala nakabase sa atong performance. Bisan pa sa pagpadayon sa pagdagayday sa gugma sa Ginoo, wala kini nakabase sa atong maayong binuhatan. Hinunua ang gugma sa Dios nakabase sa kamatuoran nga ang Dios gugma. Mo kini gipakita kanato sa 1 John chapter 4 verse 7. Ang Ginoo puno sa grasya, sumala sa Exodus chapter 34 verse 6, ug iyang gipaabot ang iyang gugma ug grasya sa mga makasasala bulag sa bisag unsang binuhatan nga ilang nahimo. Ug ang buot ipasabot niini mga kaigsuunan, ang atong paglaom alang sa langit sigurado gayod dili tungod kay nakabase kini sa bisag unsang maayo nga ania kanato. Gipasabot gayod kini ni Pablo sa atong teksto pinaagi sa paghatag og mga pulong nga susama ang kahulugan. Una, kita helpless. Ikaduha, kita ungodly, dili Dios non. Ikatulo, kita makasasala. Ug ikaupat, mga kaaway kuno kita sa Dios, sumala sa verse 10. Kining mga butanga ang atong i-consider kung atong ma-appreciate or madayig ang dakong gugma sa Dios ngadto sa mga makasasala nga susama kanato. Mudangat na kita sa unang punto. Kinahanglan nga atong masabtan ang atong panginahanglanon alang sa manluluwas. Adisir nato madayig ang dakong gugma sa Dios. Kinahanglan nga mabati nato ang atong dako kayong panginahanglanon alang sa manluluwas. Matud pa ni Martin Lloyd-Jones, aron kuno masukod nato ang gugma sa Dios, kinahanglan kuno nga mabati nato nga natrap kuno kita sa lawom kayo nga bungaw sa kasalanan, makalilisang kayo ug gawas lamang nga masabtan nato ang atong makaluluoy ug makalilisang nga kahimtang, dili gayud kuno nato matugkad ang dakong gugma sa Dios. Gilarawan kini ni Kristo sa sumbingay nga atong mabasa sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 36 hangtod sa 50. Diin si Kristo miadto sa balay sa usa ka Pariseyo nga ginganlan og si Simon. Now, I want you to run your imagination. I-picture kini nga eksena mga kaigsuunan. Adunay usa ka relihiyoso kaayo nga Pariseyo, si Simon, nga nagpasigarbo sa iyang religious observance, relihiyoso nga kinabuhi. Wa gayud siya mukaon sukad ug hugaw nga pagkaon. Matinud-anon siyang naghatag sa iyang ikanapulo ug iyang gituman ang tanang balaod ni Moses. Unya wala siya nakig-uban sa mga tawo nga makasasala. So iyang giobserbahan si Jesus, kining uneducated nga magtutudlo nga taga Galilea, kung lehitimo ba kuno si Kristo or dili. Ug sa dihang nangaon sila sa lamesa mga kaigsunan, adunay usa ka babayi nga gibantog nga burikat nga miadto ug nagdala og pahumot. Nagbarog siya dapit sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gibasa ang mga tiil sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang mga luha ug iyang gitrapuhan ang maong mga luha sa iyang buhok mga kaigsunan. Ug iyang gihagkan ang mga tiil sa atong Ginoong Hesukristo ug iyang gidihugan og pahumot. Unya nalipay ang atong Ginoo sa iyang aksyon. Busa si Simon na dismaya, ang kadtong Pariseo mga kaigsunan na dismaya. Ug ang iyang hunahuna sumala sa verse 39 nag-ingon, kung propeta pa kining tawhana, masayran unta niya kung unsa nga matang kining babayhana nga mikupot kaniya, nga siya usa ka makasasala kay prostitute man tong bayhana, burikat. Well, nasayod si Kristo kung unsa ang sulod sa hunahuna ni Simon. Busa iyang gisultihan si Simon ug usa ka sugilanon. Aduna kunoy tawo nga nagpautang og kwarta sa duha ka mangungutang. Ang usa nakautang og 500 nga denaryo ug ang usa nakautang og 50. Ug niadtong dili sila makabayad kay wa sila ikabayad, ang tawo nagdesisyon nga iyang pasayloon ang duha ka mga nangutang kaniya. Unya sa Luke chapter 7 verse 42, gipangutana ni Jesus ang Pariseo nga si Simon, kinsa kaha sa duha ang labaw nga mahigugma kaniya. Ug mitubag si Simon, alang kanako kadtong gipasaylo niya sa daghang utang. Busa miingon si Jesus, sakto, correct.
And then gihatag ni Jesus ang usa ka leksyon kadtong makasasala nga babayi nga gipasaylo sa daghan niyang mga sala, nahigugma gayud og duro kang Jesus nga nagpasaylo kaniya. Apan ang tawo nga gipasaylo sa jutay lamang nga sala, jutay usab ang iyang gugma alang kang Jesus. Ang punto sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuunan, dili ingon nga si Simon gamay ra og sala nga pasayloon sa atong Ginoong Hesus. In fact, dako kayo og sala si Simon. Walay kalainan sa sala ni adtong babayi nga prostitute. Ang iyang kasing-kasing napuno sa garbo ug pagka mapahitason. In fact, wagani niya giabi-abi og duro ang atong Ginoong Hesukristo sa pagbisita ni Jesus sa iyang balay. Ang punto sa atong Ginoong Hesukristo mao nga si Simon wala gayud nakaamgo nga nanginahanglan gayud siya og duro sa kapasayloan sa Dios. Mao nga wala siya nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo sa susama sa gidak-on sa gugma ni adtong babayi nga prostitute alang sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa ni Lloyd Jones, kung ato kunong ma-realize ang atong inability and incapacity nga hinluan nato ang atong kaugalingon, dili gayud nato masabtan ang kadako sa gugma sa Dios. So gipakita ni Pablo sa sunod nato nga punto ang pamatuod nga dili gayud kita makaluwas sa atong kaugalingon. Una, mga kaigsunan, ang giingon sa verse 6, kita kuno kaniadto helpless. Ang but ipasabot niini, wala kitay katakos, wala kitay abilidad nga himuon nato ang atong kaugalingon nga matarong atubangan sa Dios. It means total inability in a spiritual sense. O kung atong konsultahon ang ubang bahin sa kasulatan, grabe kayo ang atong mga makita nga ang tawo wala gayoy katakos nga muluwas sa iyang kaugalingon. For example, Ephesians chapter 2 verse 1 and 2. Ang gipasabot ni Pablo dinhi, ug kamo kaniadto mga patay sa inyong mga kalapasan ug kasalanan nga inyong gilaktan kaniadto. So nanginahanglan gayud nga banhawon sa Dios ang patay nato nga kalag, mga kaigsuunan. Wala kitay katakos nga muluwas sa atong kaugalingon. Mao kini gipasabot sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kang Nicodemus sa John chapter 3 verse 3. Unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Gawas lamang kung ang tawo matawo pag-usab, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Isip usa ka Pariseo, mga kaigsunan, kadtong si Nicodemus, relihiyoso gayud kaayo. Apan ang tanang pagkarelihiyoso ni Nicodemo, dili gayud makaluwas kaniya, mga kahigalaan. Gikinahanglan niya ang bag-ong pagkatawo. Ug sama ra nga wala kitay contribution ni adtong gipakatawo ta niining kalibutana, wala usab kitay contribution kung ipakatawo kita diha sa espiritu sa atong Ginoong Hesukristo. Trabaho kini sa Dios, mga kaigsuunan, buhat kini sa Dios, dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Ang giingon sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4, niadtong wala pa kita kang Kristo, wala kitay abilidad nga atong makit-an ang kahayag sa ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Ang giingon ni Pablo dinhi, ang Dios niining kalibutana mibuta sa mga hunahuna sa mga dili magtotoo, aron dili nila makita ang kahayag sa ebanghelyo sa kahimayaan ni Kristo nga mao ang larawan sa Dios. So ang gitawag ni Pablo og Dios niining kalibutana wala nay lain kundi si Satanas. Si Satanas mo'y gabuta sa atong mga mata ug sa atong dalunggan aron dili nato masabtan ang kamatuuran sa Dios spiritually. Gipasabot kini ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14. Ang giingon dinhi, apan ang natural nga tawo dili mudawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios, tungod kay binuang kini alang kaniya, ug dili siya makasabot niini tungod kay kini masabtan lamang pinaagi sa espiritu. Kinahanglan gayud nga pagaablihan sa Dios ang atong mga mata aron atong masabtan ang mensahe sa ebanghelyo. Unsa pa, wala kitay katakos nga madunggan sa atong espiritual nga igdulungog ang kamatuuran nga gikan sa Dios. Ang giingon sa John chapter 8 verse 43, nangutana ang atong Ginoo ngadto sa mga Hudiyo nganong dili nila masabtan ang gitudlo ni Kristo. Ang giingon dinhi,
nganong dili man kamo makasabot sa akong gipamulong? Unya gitubag ni Kristo ang iyang kaugalingong pangutana, ang iyang tubag, kini tungod kay dili man kamo makadungog sa akong pulong. Ang buot ipasabot, wala sila'y espirituhanon nga igdulungog aron masabtan nila ang pulong ni Kristo. Unsa pa? Niadtong wala pa kita kang Kristo, wala man kitay pakabana sa atong kalag. Wala kita nangita sa Dios. Mao kini ang charge ni Pablo sa Romans chapter 3 verse 11. Walay bisag usa nga nakasabot, walay nangita sa Dios. Unya kaniadto wala pud kita mupasakop sa balaod sa Dios aron atong mapahimutan ang atong Dios. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 7 hangtod sa verse 8, ang giingon ni Pablo, ang hunahuna nga iya sa unod nagdumot batok sa Dios. Tungod kay dili kini mupasakop sa balaod sa Dios, tungod kay dili gayud kini makabuhat sa ingon, ug ang mga anaa sa unod dili gayud makapahimuot sa Dios. So niadtong gisulti ni Pablo nga we were still helpless, mga huyang pakuno kita, ang buot ipasabot ni Pablo nga wala gayud kitay katakos ug dili usab kita willing nga mubuhat sa bisag unsang butang aron mapasiguli kita ngadto sa Dios. Apan wala mihunong si Pablo sa iyang pagdescribe sa atong kinabuhi kaniadto sa dihang wala pa kita diha kang Kristo. Ang giingon ni Pablo, kita kuno dili mga Dios nun, mga dautan kuno kita before. Ang giingon sa verse 6 sa Romans chapter 5, si Kristo namatay alang sa mga dautan. Ug kinahanglang balikan nato ang nahasulat sa Romans chapter 1 verse 18 nga nagaingon, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadaya gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadautan sa mga tawo nga nagpugong sa kamatuoran diha sa pagkadautan. Sa English word pa mga kaigsunan, gitawag kita before og ungodly. Ang buot pasabot ni ining ungodly, dili kita susama sa Dios. Ang Dios balaan ug wala gayoy sala ang atong buhi nga Dios. Ang buot ipasabot niini, ang atong mga lakang dili lakang sa Dios ug ang atong mga hunahuna dili hunahuna sa Dios. Ug dili gayud kita makatabok gikan sa atong natural nga kahimtang ngadto sa kahimtang sa Dios. Unsa pa? Gitawag ni Pablo kita before ingon nga mga makasasala. Ang giingon ni Pablo sa verse 8, samtang mga makasasala pa kita. Sumala sa atong nakita sa Romans 3:23, ang giingon kay ang tanan nakasala ug wala makapasar sa kahimayaan sa Dios. Ug ang esensya sa kasalanan mga kaigsunan is that nakulangan kita sa kahimayaan sa Dios. Wala kitay pakabana alang sa kahimayaan sa Dios. Nagkinabuhi lamang kita alang sa atong kaugalingon. Ug bugat kaayo ang gingon sa verse 10 mga kaigsunan, kaniadto kuno mga kaaway kita sa Dios. Mga kaaway, gidescribe ni Paul ang atong nangagi ingon nga kaaway sa Dios, hostile to God. Kung atong basahon ang Romans chapter 8 verse 7, ang unod nung hunahuna kuno nakigbatok sa Dios. Dili niya buot ang Dios nga mahimong hari og Dios sa iyang kinabuhi. Well, basin og nanghunahuna ikaw, pastor, grabe man kayo kana nga description. Sa mga tawo, makapawala man na og self-esteem. It doesn't make me feel good about myself. Apan higala kung dili nimo masabtan ang giladmon sa imong sala, ang sala diin ang Dios magarescue kanimo kung maghinulsol ikaw ug musalig kaniya, dili gayud nimo madayig ang kadako sa gugma sa Dios. Wala mianhi si Kristo aron i-polish ang imong self-esteem and self-appreciation mga kaigsunan. Mianhi si Kristo aron ikaw nga kaaway sa Dios mapasiguli ngadto kaniya. Kung wala nimo makita ang imong kaugalingon ingon nga helpless, dautan nga makasasala ug kaaway sa Dios, then dili nimo makita ang imong panginahanglanon alang kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Ug dili gayud ikaw makabaton og kasiguruhan mahitungod sa paglaom nimo alang sa langit gumikan kay hangtod karon imong gibutang ang imong paglaom sa imong pagkamaayo or sa bisag unsang butang nga maayo diha kanimo. Unsa man ang bugtong natong paglaom?
Ang bugtong natong paglaom nakabase sa hilabihan kaayong kadako nga gugma sa Dios alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang giingon sa Romans chapter 5 verse 8, apan gipamatud-an sa Dios ang iyang gugma kanato nga niadtong mga makasasala pa kita, namatay si Kristo alang kanato. Gidemonstrate sa Ginoo ang iyang dako kayong gugma, gipamatud-an. Ang gugma sa Dios mo'y nag-aghat kaniya nga mo una sa paghimo og lakang aron kabuuton kita, aron luwason kita mga helpless, ungodly sinners, enemies of God. So kini nga mga bersikulo nagpakita kanato nga ang kaluwasan mga kahigalaan gikan lamang gayud kini sa gugma sa Dios. Wala gayud kitay contribution niini. Walay anaa kanato nga mo'y hinungdan nga higugmaon kita sa Dios. No, we were unlovable. We were enemies of God before. Sumala sa gilarawan sa Ginoo sa nasod sa Israel, kita kuno mga puya nga bata, mura og mga puya nga bata nga naglangoy diha sa atong dugo, diha sa atong kahugaw, unya gipudyot kita sa Dios, giliguan, gihinluan, gidihugan og pahumot, ug gisuluban og maanindot nga bisti. Ang kaluwasan nagadagayday lamang gikan sa dako kayong gugma sa Dios. Ug ang gugma sa Dios alang kanato mas labaw pa kaysa bisag unsa kadako nga example sa tawhanon nga gugma. Mao kini punto ni Pablo sa verse 7 ang giingon dinhi. Tungod kay talagsaon ra kaayo nga mahitabo nga ang usa ka tawo mamatay tungod og alang sa usa ka tawo nga matarong. Bisan pagtungod og alang sa usa ka tawo nga maayo, basin og adunay mga has nga mamatay. So adunay pipila ka mga commentators nga nag-argue nga si Pablo iyang gihatagan og distinction ang usa ka matarong nga tawo nga nagsunod sa balaod sa Dios unya dili kaayo maayohon ug ang usa ka maayo nga tawo nga parihong matarong ug maayohon. But I do not see that as his point, mga kaigsunan. Walay kalainan kining duha ka pulong sa balaang kasulatan. Ang buti pasabot niini, gahimo si Apostle Paul og initial statement and then iyang gipalapad pagayod og duro ang description sa usa ka maayong tawo sa mata sa katilingban. Kinsa man kuno ang muhalad sa iyang kinabuhi alang sa tawo nga dautan niining kalibutana. Ang tubag walay bisag kinsa, pero si Kristo iya kining gihimo, mga kaigsunan. Namatay siya didto sa cross sa Kalbaryo, dili tungod og alang sa mga balaan kundili tungod og alang sa mga dautan nga tawo nga susama nimo ug susama kanako. Kining gugma sa Dios mo'y nag-aghat kaniya nga iyang gitugyan ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron mag-antos didto sa cross aron kita maluwas. Si Kristo nga iyang gikahimutan, iyang gikalipay, iyang gitugyan ngadto sa kamatayon didto sa cross aron lamang mapamatud-an ang iyang dakong gugma ngari kanato. Si Kristo mao ang pinakasidlak sa himaya sa Ginoo. Siya ang nagkupot ug nagsustinar sa tanang mga butang sa iyang mga kamot. Siya ang gisimba sa mga anghel. Ang iyang trono hangtod sa kahangturan. Siya ang nagtukod sa pundasyon sa kalibutan. Siya ang nagbuhat sa mga langit ug wala gayoy katapusan ang iyang mga katuigan, apan wala nagpanuko ang amahan sa pagtugyan sa iyang anak didto sa cross, gumikan sa iyang dako kayong gugma sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So ang giingon ni Pablo, gipakita kuno sa Ginoo ang iyang kaugalingong gugma alang kanato sa pagkaagi nga si Kristo namatay alang kanato. Ug kana nagpakita usab sa dako kayong gugma ni Jesus alang kanato, gumikan kay si Jesus ug ang iyang amahan usara. I and the Father are one, according to John 10:30. Matud pa ni Leon Morris, mga kaigsunan, unless there is a sense in which the Father and Christ are one, it is not the love of God that the cross shows, but because Christ is one with God, Paul can speak of the cross as a demonstration of the love of God. So didto sa cross, mga kaigsunan, wala namatay si Kristo aron iyang ikumbinsi ang nasuko kayo nga Dios nga nahigugma gayud si Kristo alang kanato. Mao bi kini sipyat nga gitudlo sa uban nga mga pastor.
Ang amahan ug anak nagkahiusa sa tumong ug katuyuan, nagkahiusa sa pagbati alang sa mga guilty sinners nga susama nimo ug susama kanako. Ug mo kini hinungdan nga gitugyan sa amahan ang iyang anak ug ang anak miboluntaryo nga mitugyan sa iyang kaugalingon tungod ug alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So sa insaktong panahon, gitugyan si Kristo, gipadala dinhi sa kalibutan aron mamatay didto sa cross alang sa kaluwasan sa mga makasasala. Sumala sa gipasabot ni Pablo sa Galatians chapter 4 verse 4. Ang giingon dinhi, apan sa pag-abot sa insaktong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak na tawo sa usa ka babayi, na tawo ilalom sa balaod. Apan sa personal nga level mga kaigsuunan, namatay si Kristo alang kanato sa insaktong panahon nga kita malaglag na gyud unta sa atong mga kasalanan. Wala kitay paglaom, maalaot unta kita kung wala gipadala sa Dios ang manluluwas. Kinahanglan nga makita nimo nga wala gayud ikay paglaom higala, ug tawag sa Ginoo dangop kaniya, ug andam siya nga musapupo kanimo, andam siya nga mo rescue kanimo higala. Ang mahigugmaon gayud kaayo nga kasing-kasing sa Dios mao ang nag-aghat kaniya nga si Kristo mamatay alang kanato. Ang pulong nga mamatay prominente gayud kaayo kini sa verse 7 and verse 8. Ang giingon manggod sa Romans chapter 6 verse 23, ang bayad kuno sa sala mao ang kamatayon. Mao nga kinahanglan gayud nga mamatay si Kristo aron mabayran ang silot sa atong sala. Si Kristo mao ang atong kapuli. Siya ang substitute. Siya ang mipas-an sa silot nga takos natong madawat. Angayan natong madawat. Namatay si Kristo ang matarong alang sa dili matarong aron kita mapasig-uli ngadto sa Dios. Ug samtang si Jesus mao ang dako kaayo nato nga ehemplo kung unsaon nato pagkinabuhi niining kalibutana, ang example ni Kristo wala nagluwas kanato. Unsa man ang nagluwas kanato, ang iyang kamatayon didto sa cross. Ang iyang pagsakripisyo, pagpaula sa iyang dugo didto sa cross, mao ang nagluwas kanato, mao kadtoy nagtagbaw sa hustisya sa Dios. Si Kristo namatay alang sa mga dautan. Ang giingon sa atong teksto, samtang mga makasasala pa kita, namatay si Kristo alang kanato. Ang bottom line mga kaigsuunan is that kung kita helpless, kung kita hilabihan gayud kaayo nga dautan nga nanginahanglan sa kamatayon ni Kristo aron kita maluwas, nan ang kaluwasan mga kaigsuunan dili gayud kini resulta sa atong maayong buhat, kundili resulta kini sa gibuhat ni Kristo. Dili kini nakabase sa atong pagkamatarong, kundili sa pagkamatarong ug sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. So kini nga mga bersikulo sa atong teksto nagapapas kini sa sipiat nga panghuna-huna nga atong kaluwasan pinaagi sa atong maayong buhat. We were helpless, ungodly sinners. Mga kaaway kita sa Dios. Wala mianhi si Kristo aron tabangan nato ang atong kaugalingon. Mianhi si Kristo aron kita luwason, aron kita i-rescue mga kaigsuunan. Ug maayo gayod kaayo kini nga balita. Ang but ipasabot niini ang atong paglaom alang sa langit, sigurado gayod gumikan kay wala kitay gikatampo niini. Wala usab kini kalabutan nato mga kaigsunan. It's all because of God. It's all because of His grace. It's all because of what Jesus Christ did on the cross of Calvary. Nga namatay siya didto samtang makasasala pa kita, samtang dautan pa kita. So, ang pinakadako nga butang nga atong pamalandungan niining kalibutan is that Jesus Christ loves us and the Bible tells us so. Mga kaigsunan, ug gipamatud-an ni Kristo ang iyang gugma pinaagi sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon didto sa cross alang sa atong kaluwasan. Higala wala nay paglaom nga ikaw maluwas. Dili ang imong maayong buhat ang makaluwas nimo, kundili ang sakripisyo ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Ang iyang dugo nga giula ug ang iyang pagkamataro nga isulob kanimo kung ikaw maghinulsol sa imong sala
ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong Dios ug maluluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.